Mazo nga daw ninyong tanan, makana pagangisi karon kay wadto mi sa merkado. Adlang Domingo tapo karon sa merkado sa Alicia si Undoy ug si Dalton ning una na ako nauwahi ko kay nagandam pa kusbaw ni Dalton. Ang gibaw na gatas kay njag katasan kay kadlawon para ba ni last ning suso. Diyan nagbawon pa kog sanitizer ug gijahang pacifier kay di magsilbig way pacifier kay ug katugo na mao man ijang jip-jipon. But before that kay nahutdan man mig cash maadto sa Amiritos munisipyo kay na may ATM dato Land Bank ug DBP. So madyo lang magnaay mga sudto kay makakuha tag kwarta para pang grocery nila nanay tatay. So mo nang matutag merkado kay grocery ta karon nila nanay og tatay kantidad og 3,000. So tan-aw na tag atang 3,000 karon ug unsa ray mapalit nga grabe namang mahala ka adto ag palitanon. But before that, i-check sa natag atang ATM ug naa pa baspita ka sa atang bana pero diha pa jud ay biko gihatag na siyang baje. So, nalipay gajud ko kay nanay ATM diri sa among asali siya kay sa una mga to pagajud mi kandihayon ja lajo ba ja. Good morning mga kadalton. Isi malipadon ka good morning kay sinanay nagdugabi arang kamalipadon nag morning sa atong ulitawong gamatoy. Anong ganda ulitawong gamatoy no? Nagpalus-ngag-lus-ngag sa ilong man atong gamatoy ng ulitaw. Oh. Let's go anak at sa merkado. Hindi si Dalton po amo pang gi-expose sa gawas kaya rong di mahimong maawawon inig mo dako kaya rong masingir na inig dako dani mahimo ning singeres ngadto sa Ginoo kaya ba mo guys dako pang panalangin nga daami karon nagpudyo dari dao sa among munisipyo ug health center kay katong panahon nga ning gahi kusos ug naladyo pa mi health center dito basig di na ko kaabot ospital kay wa na man ko kaginhawa dari health center kay da may gi-provide nga oxygen no to nga nakabintaha gud sa pagang pamati. Oh grabe gid itong hitabo makatruma gud kaadyo mahagla ko magunahon nagmaatake ug utro karon guys grasya sa Ginoo makasmile na mig dako-dako kay ning gaan-gaan naman jud pagang pamati di na kuluja ka adyo. So di na ta maglangan mo ato na ta sa merkado kay manimba para pamiron kay Domingo man lagi. Alas 6 man ron kay nahanglan makaulit tag alas 7 kay simba na mo alas 9 man sakto pod igo-igo pod ming maka pag ilis-ilis nga na. Grabe bang kapike kay dapay bata liguon pa sa magpuli-puli pa mis undog pa nga. So pagsud na mas merkado ag unang ning bungad na ag mga panakot mo na ning palit na lang ko ag panakot sibuyas, kamatis, luya ug ahos. Mopalit tag panakot kay mopalit man tag karning sabunon para sa mga tiguang didto. So daghan gadtong salamat sa panalangin kay makakaon na pod og fresh nga karne agat ang maginikanan didto kay bagong ihaw man ba sa Domingo. So lami jud makapanabo kag Domingo kay imuhang mapalit nga karne mga presko unsa bato-bato pud kay og lain nga adlaw murag mahal-mahal sila unsa pati pud ang mga buwad isda nga na mahal-mahal og laing adlaw pero Domingo bubintaha kay nay murag discounted mag Domingo. Bitaw ang daghan na magmamalig og Domingo mo nang paubosay sila presyo ba karong paunahan ni 15 dali mahurot palit tay pug pitsay grabing mahala na jud mga palitonin karon nag-usa ka libog masuklian wa na impas na. Oh! Nag-abot man. Palit may buk-buk sa do. Lagi no. Sama na deh, laki ba deh? Laki. Sanay din. No. Ano no kay palitag. Lami hinuni ngani ay pasensya. Parang lami hinuni. Ipalit man gihapon ni. Ihurot man ni kay king tatay man ni. Ay sus ginutabangan ang lipayan na dari uy. Pero inighatag na sakto bang matag. Ay bilin sana nati. Bye bye, palit sa Mexican. Uy si ate mo dito. Ate. So karon modong man ta ko dito sa grocery dito sa gawas kay pagkakita na kay naman din nag-display dito sa unahan pero tanawon ninyo ang daghan na ka joy buwad dari nga gi-display mo palit pud tag buwad kay sila na nagtatay kay di pud na sila kawad ag buwad sa lamisa. So kita mo na sa unahan daghan ka joy mga gipang display dana nga mga grocery na sabon murag naa na tanan ang pinanglan sabon kape gatas. Ana palit na lamang ta daani aron di na ko moadtos gawas. Dan as queen gangisi-ngisi ka nangumpra po na sa dana malit pug notebook sa isang mga bata kay klasihan naman sunod adlaw. Di upna ni ning ulis tag Sabados hapon sa Domingo naman ron so kamerang undoy karong adlaw ug unjang gabi so medyo naglisod mi kay irang paitam day ka ug di ka fully kagas jud ba kay di makasasajog maghilak so si undoy ra naluoy ba jud kong undoy pero mas naluoy gad jud kong Dalton gusto na gad jud ko mupunit sa kasabaan man kong undoy mahadlag mapus undoy mabughat ko so mo to nga ang si Queen ha jeng gihangjo nga sa kabuan sa siya magstay ina ba kay arong sakto pud nga maka-recover ko sa ning hangjo pud siya na arong adlaw nga mo off sa siya kay ag klase lagi mo abot na wa pa siya makaandam sa mga uniform sa mga bata sa may eskwela na skimki mag uniform ni kimki marang lain na patugom ug adyo plan sa hanon pa ja si Gabriel lipod ka sa ligag plan sa maugdaw pala man hinog uniform nga so sarap pero jang mahala grabe guys naglisod kog budget sa 3,000 guys ug unsaon ha para makumpleto ang grocery kanang naatanan pero nalaman jang gibahin-bahin sa sabon nga bar ja tengag kilo kana na isa ka kilo nga beer brand boy Feeling smart 6 ka bo. di angay batang naglaro
Ay, sana kayo pagka di kong bayad. Wama ko kitag beer brand nga adult plus. Sinanay kay mo angira mo po sa beer brand nga ingan. Di po idara mo po nis adult. Saludun po sila itong adult plus. Andiyan mas mahal po to. Ang disnanay mo palit dadto ka ni Reja ang beer brand. Magya po ni calcium para sa mga bukog. Palit po ko nilag toothpaste, shampoo, sabon panlaba lagi dyan, sabon humot. Laagan man ang bibi. Laagan man ang bibi. Oy, nani mo namang buwan. Ay, mo namang buwan. Namang buwan dagang bibi kay lag-lag man merkado. Tsaka kada pa may sobra gamay sa 1,000 palit na laman ta og sugar kay kinahanglan naman ning sugar og magkape sa asin palitan po nato sila dishwashing kanang smart nga ba basic needs gihapon ni ron kay di pwede atong plato ug sabon-sabonon rag barita kay injag na germs na atira ba nang ihungit sa atong baba aksidal to nalingaw ba jud tanaw-tanaw sa mga kanang nagibitay ba kay lain-lain magcolor so guys grabing mahala na gajud palitonon kay katong sa kalibo guys grabe pila na lang may sukli ana mo palit pa ko og karning baboy ug karning baka te hotel palit ako 500 baboy tagulig bagag balik 500 ra. Unod-unod og bakag-bakag baka nang pangsabaw. Bali og 500. Oh. Ha. Balik 500 ra. Tinag 50 para ba ito gaban ba nang giana do suri-suri ba kay rong. Kuan. Se, Dalton? Dalton? Upat. Upat pa nakabuan. Laki man. Lahi ning lakis baji. Ayo, nakay baka. Halit kanang balik 500 bi kanang sabunon bitaw may mga bukag-bukag para pili ko ka mao. Kanang na balik 500 ra. Oh. Nagpa-opera man ko unja na complication sa kanang tangtangon bitog thyroid. Lokal syon kong uning gahi ko. Hapit lagi na impas. At doon naputas buhat ko yun. Mahura man tagpangatuan. Buwaran. Tumaak ko bigas. 100 aha dari. Dahil 100 po dito. Pagkain ko 500 kang ibayad sa baka. Urot man yung 3,000 sa ila ha. Last na laman yung 1,000 na. Sus kay pinaka-importante ag itlog hapit mo na makalimti badyo gani paggawas na mo nga na dahil mga display itlog nagpalit kog duha ka tray arang mahala nam day kay 200 kape na pud aga sa ka tray so duha ang gipalit ag 500 piso-piso na ang pisukli grabe na gid ang kapit usag panahon da aras Pilipinas so anyway daghang salamat sa amo ang sponsor asa na ka kay mag-sanitize na nay kay magkita si Undoy gipang balik ni Undoy to hanggi pang palit nga karne kay di mo kumarsar do bagat man to daghan man jan ang labay na lang darag mga kailay si istorya pud may ngana kay accidental kay ni suso pa man kay abot na mas bayad ni matug ni sa jagamay jan mata ni jan maligo na mi kay moadto na magpuni simbahan kay ba mo guys basta maglaag may ngani ara jan ni jan kabihib ganahan ra man jan magtanaw-tanos palibot sa labi nagdaghan ka adtoy mga dahon na ganahan jan na si ja Diya kay abot naman mi dari mis ubos naghuwat kay panghatod sang Undoy ang mga grocery dadto ag si Dalton katugo na gajud ni dari rami maghuwat kay kuhaan ra man sa jang tatay kay di pa man kumuarsa jud nga inganang ako jud mo punit mukubot ra ko ni diya kanang ipasabak na he pero basig mga 1 month nga na makakagos na kog balik jud nga nang totally na jud makugos na gajud ko kay gimingaw na gajud ko kaadto sang anak maikag ko nilag magkugos-kugos sila di aday mi karon sa simbahan guys nagsugod naman nag-service ang giampo nga maka-recover na kog dali kay daghan ako gipangmingaw sa mga kuan sa una activities nagamang sa ninas Undoy balik-balik kay wa mi nagidag sinina dito sa among boarding house kay kuan lagi napaiki na kaadto piut Agsidaton gabi hebra pud sa minaw pud sa music gimingon na po kog appeal bitaw sa music ministry kay sa una badja kay member badja ko sa choir jan na staff para badja ko Anja dan ang gabi nagkamulisod gajud mi kay gahilak man sa Dalton di man moangis kinugusang Undoy arang luja lagi jan ihilom ra pud kaduga jan mo na magpagakas-gakas lagi siya nag aircon man mi mo na nagi habo pud mi na ni kay tugnaw jag ako dana mura kog tugmanok dana sigra kog lili good morning nganon pa ni sa tuman mo mata ni ang sigbin what sigbin man ni na tigisibog ni kay mong kun nagbitay na dari kay gimong kinamangan inatras sa ba tama nun inatras man hinuon say good morning. Say good morning to the guys. Good morning, guys.
Good morning mga kagahi. Hello everybody, na ako pinakaglamok. Nagang agtag, ipaakan ko glamok. An ka ng lamok ka? Luba-lubaan, dyan ka na itong panggi. May batasan ng lamok ka. Away kang bata. Uy, halaga. Sana, huyab naman eh. Na kay mamahaw na ta.